Trending karon sa social media ang pamilya Yulo. Pero sure ko naatay matunan ani nga isyu. Una, dili ta dapat one-sided kay wala ta kabalo sa istorya both sided. Ikaduha, dili mangbas, dili mag-comment sa makasakit nga pulong sa imong isikatawo kay wala kini gitudlo sa atong Ginoo. Ikatulo, hinuon tudloi sila sa insakto ug maayo nga uyon sa kabubuton sa Ginoo kay walay lain makapabag-o sa tawo kundi ato rang Ginoo nga nasa taas nga nagtan-aw sa imo. Iampo nato ang tanan, takip ang pamilya Yulo ug ang mga bashers nga sakit sa ulo. Labi na ikaw nga nakarelate ani nga isyu. Imbes nga hukman nimo ang usa ka tawo, mas maayong iampo na lang nimo. Gugma atong ipatigbabaw amigo. God bless you. Igsoon ko.